Langan, style ay. Nalista mo sa Yuda, Jo? Ikaw to, nalista ka? Buing, number 1 mga ikukoy. Oh, nalista mi ko, ikaw day, wala? Nah, wa jud intawon ko nalista. Labon bitog na libre nga anti-rabies. Number 1 po ko sa listahan, bisag wa ko na paakag iro. Pais na mo kay injikan koy, kay mura mo kay iro. Aron ko yan, basi ka. Wa na ba ko kadawat o kayuda, piti ka ron. Joke ra gani, maninuod man ka. Pero koy, lahi pa ito ba? Grabe pagkasinso ni Paploy, no? Nah, mao pod gay na akong katingalahan gay no. Tanaw sa keno, sino kayo? Ang balita na ko koy, nailo na sugar mami. Nah, mao pod di ay marmaa din ni Paploy oy. Aw, ana gina koy, buhi-buhi tirada ba? Putlig tiil ka sexy ba na? Napay aping oh, pirting pula ha. Pero tanawang bagtak, tirting dagko ah. Excuse me boys. Pwede mag-ask? As? Ano sa nag-as? Lukay dyan mo kagay. Pwede ba daw siya mga tana? Oh, ano sa may pangutanan ni madam? Anong aso rin bala ni Paploy? Si Moni ni Sugar Mami. Ay, Paploy, narin sa unahan no? Kanang orin sa balay. Ay, dito. Ah, sige, salamat. Kanang, si pangalan ni mo dong. Ayaw kol, bata pa ko kol. Uy, nangutan na lang gani kung si mong pangalan. Ito'y patuli na, kwarta ka na. Bala ko, di makaya ikaw na. Kanang unsay Facebook ni mo, kanang i-add ka. Ay, dili lang. Wala mo ko Facebook. Ay, uy, sayang. Ganan ba ko si Muha unta kay sinito kay ka. Bibiboy bagyo niya. Sige boys, maato na ko. Bye-bye. Patay, muragdan ako ba? Murag dili man to babae. Klaro to, tanawang tiris ko man ko. Dagko kayo. Yati ni Paploy. Abi ng sugar mami. Sugar Vicky man di ay. Mo ganino, mo asan mas mayo. Sundan na to. Tara. Ayo, ayo baby ko. Ayo baby ko. Uy, bibi ko, ano ni adto man ka diri? Minga mo ko si Muha, be. Pasuglan ako. Yati ka sig mabulabog ko diri. Uy, kadungog mo ato. Bibi ko ilang tawagan. Di atay man ka. Uy, ingon gyud si mo ayo adto mo diri ha. Si Dubay Tix ra ko. Dubay ka mo, Tix. Uy, wala ka si mo ha. Wala, ako ra isa. Oh, gidali-dali pa niya ibira oh para way makita. Tara, kadi sulod na oh. Unsa man ka bibi ko? Ning sabot na ba yata nga mo text ko si mo ug madto ka diri ah. Unsay mag-text na? Duha ka bulan na lang, wa jud ka nag-text. Balo ka busy kay ko. Busy na, nagdala ba ko pangbayad si mong motor o si mong sakyan na nadiri sa kumbag. Ay, nagdala di ka Ano ay. wala ko? Yan na initang ka dito. Init gani kayo no. Oh, asa nang tumbay sa pilan gabi? Nadiri ka oh. Ano tanan? 30k. 30K na eh. 30k na siya. salamat, Para nasa kong bibig bibig na. ko. Oh, simple pa lang gaoy pero tayo sa pakisa pud ta. Kiss? Gusto ka Kiss kiss? ko. Damay ka tayo sa tao. Sige, kay isa lang na. Sige, kiss ko be. Agoy, sakpan. Miti ba kayo kakiso? Abi, meron ko sugar mami, sugar Vicky, man di ay. Ano po naman natin sumuso? Pasagad naman mo, unsay nag-kiss. Klaro to pa. Miti magini kayo. Mo gani, mo dinay pag yun bisag nasakpan ha. Kita gaan kay kwarta pang bayad mo sa kanan, no? Sige, sa kinan patakka raman taon ka. Ibayad ng tanong ako ni siya ha, kaya nang ulikta man ni siya bayad sa dayong. Patakka raman mo. Uy, bibi ko si Dayong. Bibi ko sabi sa bayad ako, bisig mo lawan ko. Ikaw labi ko nimo. Agoy, ayaw na lagi ikaulaw, Pap. Sakpan naman ka. Bantog ra kay asinsado na kay ka ha? Paps, di nyo na ikalimod. Sakpan na gid ka. Hilaw mo riya. Tara, dito na tayo magpinta sa sulod kay na yung mga chismoso diri ah. Agoy, murag nato'y buhato nga dili maayo ba? Tara manulog ta. Walang siguro ko sila nakasunod. Awa mo, ningin na ko si Moay lagi patakag adtong diri ah. Kabalo kang dagang kay chismoso diri ah. Ito namang guna good. Taong ka eh. Bibi ko, mingaw kay ko sa imo. Hindi nga mapong ko si Moa pero bibi ko, kumangan biya ni kwarta din na pa yung kurinti. Langan day na. Napakadima ah. Ihatag na lang utaran sa imo ha. Another 15k. Salamat. Salamat. Mingaw di ko sa imo man. Ay sa ba? Si Aisa, oy. Tuara, girumansa na.
Kaya na. Nagdala mong cellphone niya. Bijoy, bijoy. Nagpunta sa cellphone diri. Tara, bijoy ta. Tama na ba? Oh, sakpa na ha? Sakpa na, nanay dito, nanay bilin siya. Ayaw mo ka na. Sakay na. Ayaw ba kayo maulaw ko? Sapa dia, wa magay ka ulo-ulo ka rin romansa ka? Ya, ma-upload ko sa Facebook. Trending di ba? Uso kayo ni sa Reels. Kana to, ako ni share to. Ayatian, mga bataan eh. Ayaw mo pakinana, maulawan ko ba? Ay, di gyud, i-post na mo na. Dirog na kay pisik sa mua. Delete yun yung video Bitaw, bitik na dia. Bibi ko, tugay lang sila kay maulawan ko. Lapit yung mga tawanan niyo, mga ayaw pagbahin, oh. Sus dugaya oy, pitik na dia. Sige, dali. Oh, 2,000 lang ha. 2,000. Wow. 2,000. Ayaw mo sama-sama ha. Buang duwag 2,000 kay wala ko kadawat gahapon og ayuda. Unsa naman taong ka ako na may yung kataplon mo, tanaw. Wa gina. Tanaw man, nag-isi na akong kwarta. Ikaw na mo, Bill. Gawan yung tawanan niyo eh. Ipakan, pinuno akong kwarta oh.